Nagpadayon pagihapon ang pagpangapud-apod sa mga dasig sugbo digital card niining higayuna didto sa lungsod sa Carmen. Human sa pagpahigayon og Caravan of Provincial Government Services sa mga lungsod didto sa isla sa Camotes. Ingon man sa lungsod sa Pilar. Gisunod dayon ni Gobernador Gwen Garcia pag-atiman ang pagtunol sa sobra 4,000 kadasig sugbo cards ngadto sa 21 ka barangay sa lungsod sa Carmen niadtong Huwebes, Hunyo 2. Gidawat sa mga kapitan sa maong mga barangay ang mga cards ug ila kining ihatag sa ilang mga konstituwente. Kini nahitabo sa susamang adlaw nga giatiman usab ni Gobernador Garcia ang Caravan of Services sa 5th Distrito didto sa Carmen National High School. Nagkantidad og kapin 12 milyones ka pesos ang maong mga dasig sugbo card. Matag card nga alang niadtong adunay partially damaged houses, nagtangag og redeemable value nga 3,000 pesos. Atul sa maong okasyon, gipadayag ni Carmen Mayor Carlo Villamor ang iyang mga laraw nga ibalhin gayud ang public market sa Carmen tungod kay nakatampo na kini sa paghuot sa dagan sa mga sakyanan sa National Highway. Makahimong alternate market, so makatabang gyud for the growth economy sa lungsod sa Carmen, no? And we'll also planning to kaning terminal. In that way also ang traffic sa din kay ma-congested, no? Ato naman na sa terminal, tricycle sa mga buses. Giuyunan kini nilang 5th District Congressman Duke Frasco o Gobernador Gwen tungod kay makatabang man kaayo kini nga mahapsay ang mga pamaagi sa pagpadagan sa trapiko ug sa merkado sa lungsod. Makalaom gud mo kanunay sa ako ang tabang ug suporta. Count us in, Mayor Carlo Villamor. Gawas ni Kongresista Frasco, mitambong usab sa pagpangapud-apud silang 5th District Provincial Board Member Andre Red Duterte nga nasublian pagka-board member ug ang bag-ong midaog nga Board Member Mike Villamor nga naghatag og bag-ong record sa 5th Distrito isip 11 board member nga nagikan gyud sa Carmen. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, Paula Mendoza, Balita sa Subo.